sa mga katawhan sa dakbayan ug sa atong kwerpo sa kapulisan nga gipangaluhan ni Colonel Dexter Pahi. Kita nato niadtong higayuna sa paglusad sa Pasko de Oro nga naoktaba og usa ka semana. Sa kadaghan sa tawo nga mitambong og misaksi niadtong tungora, kun walay paninguha, paningkamot ug paghatag og seguridad sa atong kapulisan pinaagi sa pagpangulo ni Colonel Pahi sa buhatan sa Philippine Coast Guard sa Oro Task Force at Task Force Oro sa BFP, dili ko gusto nga iamong ang kinabuhi sa kinabag-ang katawan. Munang gipaningkamutan nato ang kasiguruhan nga ang katawan dili maamong simpako kung ugaling tinuod ang atong gikatahapan o atong nadunggan. Wala ko nagmakuli, wala ko nagduha-duha ang among paningkamot nga makahatag og kasiguruhan nga malampuson og malinawng masadya ang maong paglusad sa Pasko de Oro 2025. Ako na pong laing hangyo sa pagpadayon nga malampuson ang atong traslasyon karong umaabot nga Biyernes. Colonel Pahi, dili ko maulaw paghangyo kanimo labi na mahitungod sa kasiguruhan sa atong mga kaigsuunan o pagpadayon sa kahusay o kalinaw sa atong dakbayan. Karong Biyernes mao ang traslasyon. Mga kauban, usbod ko kaninyo, tabangi ko. Mga kauban, tabangi ko. Wala, di mo tubang. Tabangi ko. Dili na ko mahimo ang tanan kung wala kamo nga akong mga kauban. Nagkinahanglan ko sa inyong tabang. Total, dili man ako ang kunon ang kalampusan, ibalik ko kaninyo ang tanang kalampusan. Inana ko nga mag-ila sa akong mga kauban, na kung wala kamo, dili ko magmalampuson. Kung wala kamo nga motabang, dili malipayon ang katawan nga atong gialagaran. Busa, bililhon kaayo mo kanako. Busa, magpaabot ko og hangyo kanunay, tabangi ko para sa atong mga katawan o labi na sa atong dakbayan.